Magpuasa sa ilimnong makahubog ang dakbayan sa Sugbo. Ibalik sa syudad ang liquor ban sa mga imnanan ug kan-anan dinhi sa dakbayan. Ang masakpan nga makalapas niini silutan. Kaniya ang report. We are under MPCQ to issue another executive order for a liquor ban. Suma ni Mayor Edgardo Labella nga bisan og nagpabilin ang Cebu City sa MGCQ apan nahukman niyang ipatuman og balik ang liquor ban. Kini tungod kay nakita nga doon na mga daghang establishmento nga milapas sa health protocols. Pinaagi sa executive order iyang ibalik ang liquor ban. Gihangop sa kapulisan ang hukom sa mayor aron dili na sila maglisod sa pagbadlong sa mga malapason sa protokol. Samtang giklaro ni Mayor Labella nga maayo na ang iyang panglawas apan magpabilin siyang mag-work from home. Sanglit mao kini ang gi-advise sa mga doktor, ilabi na nga delikado ang sitwasyon sa virus sa iyang buhatan. Gibutyag ni Mayor Labella nga adunay duha niya ka mga staff ang nagpositibo sa COVID-19. Ang ako sa kitawon na opisina, doon ay duha ka buok na positive. Ang yung tiganda mo sa ako pagkaon na positive. So, better na nila sa ako report sa opisina. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.